Kay may buntag Pilipinas, may hapon Texas. So igsuon na napsab kita karon sa pagbasa sa pulong sa Dios. Yan nanak kita diri karon sa ikaduhang Samuel chapter 21. So salamat kay igsuon nga hantod karon naagi hapon ka diha no nagpadayon sa pag-uban kanako. So before ta magsugod, ubani ko igsuon magampo sa ta. Dalaygon og mahimayaon na mga Dios. Salamat kaayo Lord. Niningtak na nga imong gihatag kanamo Ginoo. Salamat sa imong walay puas nga gugma alang kanamong tanan Ginoo. Salamat nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo Lord nga makapaminaw na usab sa imong mga pulong. And I pray Lord nga imong balang espiritu mamuhat sa mga matag sa kasing-kasing. Lord, lig-una nga mong pagtug pagsalig diha kanimo o God. Labi na karon nga panahon Ginoo, daghan kayog mga butang sa among palibot Ginoo, daghan kayog mga nagkalain-laing mga tactics ni Satan, oh God. Tabangi mi Lord nga mahimong maigmat, mahimong mabinantayon Ginoo, ug mahimong alerto kanunay Ginoo. Salamat o Dios. I pray Lord nga imong Holy Spirit karon may mga mamuhat bisan pa sa mananaw Ginoo ni nga video Lord, ikaw ang Dios mamuhat silang kasing-kasing. Lord, ikaw mong gina-welcome Ginoo. Ikaw mong gina-welcome nining takna Lord. Samtang kami magabasa ug magapaminaw sa imong pulong o God. Thank you kay Lord nga imong anointing Ginoo maga-overflow Ginoo. Let your anointing overflow o God. Nining taknaa ug sa matag adlaw Ginoo sa among kinabuhi. Salamat Lord ikaw maga-bless sa tanang mananawan ni nga video Ginoo. Uban lang tibok panimala ikaw maga-bless Lord sa tanang aspeto sa ilang kinabuhi Ginoo. I pray nga imong kalinaw ilang maangkon. Ang imong kalipay ilang maangkon Ginoo sa matag adlaw. Imuhang provision Ginoo sa matag adlaw ikaw magatagbo silang panginahanglan. Thank you Lord. Talagon ikaw. Kining tanan namong ginapasalamatan pinagi sa ngalan ni Jesus. Lamdagi among hunahuna karon Lord samtang kami magapaminaw sa imong pulong tagay kami kaalam nga langit nun sa pagdawat Ginoo niini nga tinud-anay gyud Lord sa mong kasing-kasing. Kini nga mahimo namong gabayan sa matag adlaw nga pagkinabuhi Lord. In Jesus name I pray. Amen and amen. Kuigsoon na nakita sa ikaduhang Samuel kapitulo 21. Ug giuluhan kini o gipamatay ang mga kaliwat ni Saul. Verse 1. Unya dihay gutom sa panahon ni David. Sulod sa tulo ka tuig nga nagsagunson og nakigsulti si David sa Ginoo. Giingnan siya sa Ginoo, sad-an si Saul og ang iyang banay kay iya mang gipamatay ang mga taga-Gibeon. Ang mga taga-Gibeon dili kaliwat sa mga Israelita, kundili sa mga Amorihanon. Ang katawan sa Israel nanumpa sa dili pagpatay kanila apan si Saul nagtinguha sa pagpatay kanila tungod sa iyang gugma alang sa Israel o sa Juda. Busa gitawag ni David ang mga taga-Gibeon o giingnan, unsa may nahimo ko kaninyo? Og unsa mang halara ang akong ikabayad aron inyong panalanginan ang katawhan sa Ginoo. Gitubag siya sa mga taga-Gibeon. Ang panag-away namo ni Saul og sa iyang banay dili mahusay sa sapi o bulawan o sa pagpatay og tao sa Israel. Og ang hari miingon, unsa may buot ninyo nga akong buhaton alang kaninyo? Gitubag nila ang hari, puohon namo ang kaliwat sa tao nga buot untang mupuo kanamo aron wala na kami dapit sa Israel. Itugyan kanamo ang 7 sa iyang mga anak nga lalaki aron among bitayon atubangan sa Ginoo. Didto sa Gibeah ang lungsod ni Haring Saul, ang hari nga pinili sa Dios or sa Ginoo. Og miingon ang hari, itugyan ko sila kaninyo. Verse 7, apan wala iapil sa hari si Mephiboset, ang anak ni Jonathan nga anak ni Saul, tungod sa gipanumpaan ni David og ni Jonathan atubangan sa Ginoo. Gikuha sa hari si Armoni og si Mephiboset, ang duha ka anak ni Saul, kang Rispa nga anak nga babaye ni Aiya. Gikuha usab sa hari ang 5 ka lalaki nga apo ni Saul
sa iyang anak nga si Merab og si Adriel og ni Adriel nga anak ni Barzillai nga taga Mihola. Gitugyan sila ni David ngadto sa mga taga Gibeon ug gibitay silang didto sa bukid atubangan sa Ginoo. O gidungan silang 7 pagpatay. Gipatay sila sa unang mga adlaw sa ting-ani sa Sibada. Unya si Rispa nga anak ni Iya mikuhag sako og naghimog pasilunganan ibabaw sa dakong bato ug didto siya mipasilong sukad sa ting-ani hangtod sa ting-ulan. Wala niya tugti nga makatugpa sa mga patayng lawas nga gibitay ang mga langgam sa adlaw o ang mga mananap sa gabii. Sa pagkahibalo ni David sa gibuhat ni Rispa, ang anak nga babae ni Aiya og puyo-puyo ni Saul, gikuha ni David ang mga bukog ni Saul og sa iyang anak nga si Jonathan gikan sa mga tawo sa Jabes Gilead nga maoy nagkawat niini gikan sa plaza sa Bitsan, diin ang mga patayng lawas ni Saul ug ni Jonathan gibitay sa mga Pilistihanon sa samang adlaw nga gipatay nila si Saul didto sa Gilboa. Gihipos usab nila ang mga bukog sa 7 ka tawo nga gibitay ug ila kining gilubong didto sa sila sa yuta sa Benjamin didto sa lubnganan ni Kish nga amahan ni Saul o gibuhat nila ang tanan nga gisugo sa hari ug human ni ana gitubag na sa Ginoo ang ilang mga pag-ampo alang sa tibuok nasod. So kung naa gyud ay sala igsuon naa gyud naay mahimong babag no sa katubagan sa atong mga pag-ampo kay kini siya ang mga kaliwat ni Saul ang mahimong babag tungod kay ang ilahang motibo gusto nila patyon ang taga Gibeon, no, tungboy pa si Saul. Pero sa diha ang ilan ng gitugyan na ni David tong mga kaliwat ni Saul, no, itong mga anak ni Saul yang apo. Pero walay labot si Mephibosheth, no, katong anak ni Jonathan. So, sa humana nga ilang gihimo to gitubag na sa Ginoo ang ilang mga pag-ampo. So, unsay bot pasabot ana sa tuwa, ano nga mensahe. Kinahanglan gyud nga mga gyud tag pasaylo sa Ginoo igsuon kay aron walay babag sa atong mga pag-ampo diha sa Ginoo. No? Kay kung naa gyud tay mga sala nga gitagko-taguan diha sa atong kasing-kasing, matingala gyud ka nga kadugay-dugay na nimo giampo wala pa gyud gitabag sa Ginoo. Pero dili man na perminti ang scenario, no, kay usahay ang Ginoo po dugay pud nga tubago ng atong pag-ampo tungod kay na siya gi-develop sa tuwa ba nga pasensya or unsa ba gi-develop sa Ginoo sa tuwa before niya tubago na to ang mga pag-ampo. Pero naapoy time, no, nga gusto sa Ginoo nga i-search ang atong kasing-kasing nang manghinuklog ta ba basin og natay mga gitipig-tipigan diha nga sala, no, nga kabalotang sala pero wala gyud nato gipangayuan og pasaylo sa Ginoo niya. Wala ta nangayo sa Ginoo og kusog nga dili na nato buhaton og usab ang maong sala, no. So igsoon kana usa ka panghimangno, no, nga mga tagpasaylo sa Ginoo kay available man ihang pagpasaylo, no, kay ang atong Dios nga gialagaran maayo siya nga Dios og mapinasayloon siya nga Dios. Mahigugmaon siya kanatong tanan. Dili siya gusto nga naay usa kanato nga maadto sa impierno. Gusto gyud sa Ginoo nga kita tanan iyang makauban didto sa langit, no, sa unya sa katapusang adlaw. So igsoon padayon nato, no, padayon na nato basa ang verse 15. Kay giuluhan kini nakigubat kang David ang mga Pilistihanon, no. Unya nakigubat pag-usab sa Israel ang mga Pilistihanon og si David milugsong kuyog sa iyang mga sakop og nakig-away sila sa mga Pilistihanon. Unya giabot og kakapoy si David. Niining higayuna si Binom nga usa sa mga kaliwat sa mga higante nakahuna-huna pagpatay kang David. Ang iyang bangkaw may gibug-aton nga mga 3 ka kilo
nga bronze og nagtakin siya bag-ong espada. Apan gipanalipdan si David ni Abisai, anak ni Seruya, o giatake niya ang Pilistihanon o gipatay. Unya giingnan si David sa iyang mga tawo, dili kami gusto nga muuban ka kanamo ngadto sa panggubatan aron dili mapalong ang suga sa Israel. Wow, amen, no? Si David nahimo siyang suga sa Israel, mao nay manatan-aw sa mga katawhan ni David sa iya kay siya man ang hari that time, no? So ang ilang gusto nga si David dito lang sa palasyo tungod kay siya ang suga sa Israel. Akong na-remember katong kang Moses nga time, no? Nga tong na sila nakik-away si Joshua dito sa patag, si Moses dito sa bungtod uban ni Aaron og ni kinsa to yang kauban nga usa nga kanang kapuyo na guys si Moses magbutang sa iyang stick pataas ana. Si Aaron og katong usa niya kakauban nakalimot ko sa pangalan, mao imutabang nga hands up gyud mataas gyud ang kamot ni Moses kay once nga maubos ang kamot ni Moses, mapildi man tong nakig-away dito sa ubos nga sila Joshua. Sama pod ani ang pagtan-aw sa mga Israelita kang David nga dili nila gusto nga si David muuban sa ilaha sa pakig-away tungod kay siya ang suga sa Israel. No, siya dili sila gusto nga mawala ang suga sa Israel. Wow, no? Okay, so padayon na nato. Tapos niini may lain na pod nga pakigubat sa mga Pilistihanon og sa Israel didto sa Gob. Unya gipatay ni Sibekay nga taga Husa si Sap nga kaliwat sa mga higanti. Og may lain na usab nga gubat sa Israel batok sa mga Pilistihanon didto sa Gob. Unya gipatay ni Elkanan, anak ni Jair nga taga Bethlehem, si Gulayat nga taga Gat. So napoy lain nga Gulayat, no? Nga taga Gat. Ang pulan sa bangkaw ni Gulayat sama kadako sa likisan sa Hablanan. Okay, so lahi na siya nga Gulayat igsuon. Katong Gulayat nga gipatay ni David nahuman na katong gamay pa siya, pero kini lahi na po ni siya nga Gulayat, no? Pero taga didto gihapon siya, Pilistihanon gihapon siya. Okay, ingon diri may gubat na usab didto sa Gat ug may usa ka higante nga may unom katudlo sa tagsa niya ka kamot ug unom katudlo sa matag tiil niya. Kaliwat usab siya sa mga higante ug sa dihang giinsultuhan niya ang Israel, gipatay siya ni Jonathan, anak ni Simies, igsuon ni David. So si Simies igsuon ni David. So si Jonathan kibali pag-umangkon ni David, no? Okay. Kining upat ka mga higante sa napatay ni David og sa iyang mga sakop. Okay, so daghang higante di sa ilahang time, no? Kaniadto. So atong una na ila-ilang higante si Gulayat nga napatay ni David. Nya diri na ay napoy si Gulayat gihapon, pero ang nakapatay kang Gulayat ani nga times anak ni Jair, no? Si Elkanan nga taga Bethlehem. Okay, so mao kadto ang chapter 21 igsuon. So padayonon nato ang chapter 22. Kini giuluhan og awit ni David sa kadaugan. Okay, so nanay awit si David, no? Diri sa chapter 22 atong padayonon. Gisulti ni David ngadto sa Ginoo ang mga pulong niining awit sa adlaw nga siya giluwas sa Ginoo gikan sa tanan niyang mga kaaway ug kang Saul. Ang Ginoo mao ang akong bato ug kuta, ang Dios nga akong dalangpanan. Ang Ginoo mao ang akong gisaligan kay siya ang nanalipod, nagluwas ug nagtago kanako gikan sa kakuyaw. Kaya ako rin siyang gibasa igsuon pero kanta ni siya ni David, no? So kung kabalo mo muhimo og kanang tono, kamo na maghimo dihag tono, no? So naana ta sa ikaduhang Samuel chapter 22, mao ni ang awit ni David. Okay, padayonon nato. Nagsangpit ako sa Ginoo nga angay daygon, kay naluwas ako gikan sa akong mga kaaway.
Kaysa dihang gilibutan ako sa mga balod sa kamatayon, nahadlok ako sa bulog sa mga taong dautan. Nagapos ako sa mga pisi sa Siol, ug naghulat kanako ang mga litag sa kamatayon. Sa akong kalisdanan, gisangpit ko ang Ginoo nga akong Dios. Didto sa iyang templo, nadungog niya ang akong tingog, ug miabot kini sa iyang dalunggan. Nauyog og natay-og ang kalibutan, mikurog og gikuso-kuso sa linog ang mga sukaranan sa kalangitan, kay nasuko man siya. Wow, hallelujah. No? Gilabanan sa Ginoo si David, no? Nasuko ang Ginoo sa mga kaaway ni David. Kay nanggula ang mga aso gikan sa iyang ilong, ug ang nagdilaab nga kalayo gikan sa iyang baba. Misilaob ang mga uling tungod sa kainit niini. Gipaos-os niya ang langit ug nanaog siya. Diha sa ilalom sa iyang tiil ang dakong kangitngit. Mikabayo siya sa usa ka kirubin ug unya milupad. Nakita siya diha sa mga pako sa hangin. Gihimo niya ang kangitngit og bagang panganod sa natigom nga tubig ingon nga iyang pandong. Gikan sa kahayag sa iyang atubangan, nanggula ang nagdilaab nga mga baga. Danhunog ang Ginoo gikan sa langit, ug ang labing halangdon mipabati sa iyang tingog. Hallelujah. Gikatag niya pagpana ang mga udyong, ug gipakilatan niya sila og gibuntog. Unya nakita ang mga kanal sa kinahiladman sa kadagatan, ug nadayag ang mga sukaranan sa kalibutan sa pagkasuko sa Ginoo, sa pagpangusmo sa iyang ilong. Gikan sa itaas, gikabot ako niya, gikan sa lalom nga katubigan, gibunlot ako niya. Verse 18. Giluwas ako niya gikan sa gamhanan kong kaaway, gikan sa nanagdumot kanako, kaysa kusog gilupig ako nila. Midasmag sila kanako sa adlaw nga ako naalaot, apan gipanalipdan ako sa Ginoo. Amen. Thank you, Lord. Ngadto sa lapad nga dapit, gidala ako niya. Iya akong giluwas, kay nahimuot man siya kanako. Gigantihan ako sa Ginoo sumala sa akong pagkamatarong. Gigantihan ako niya kay wala man ako'y sala. Kay gituman ko man ang kabubuton sa Ginoo, ug wala ako mobiya sa akong Dios. Kay wala ko hikalimti ang mga sugo niya o isalikway ang iyang mga balaod. Wala siya'y ikasaway kanako, kay wala man ako'y sala. Hallelujah. Busa, gigantihan ako sa Ginoo sumala sa akong pagkamatarong, sumala sa akong kahinlo sa atubangan niya. O Ginoo, matinud-anon ikaw sa matinud-anon kanimo, ug sa mga matarong, gipakita mo nga ikaw matarong. Amen. Sa putli, nagpakita ka sa imong pagkaputli, ug sa tawo nga daotan, nagpakita ka nga ikaw daotan. Luwason mo ang mga mapaubsanon, apan nagtan-aw ka sa mga mapahitason aron imo silang ipaubos. Ikaw gayud o Ginoo ang akong kahayag, ug ikaw o Dios ang nagdanag sa akong kangitngit. Amen. Oo, uban kanimo mabuntog ko ang usa ka trupa, og pinaagi sa imong tabang mulukso ko og usa ka kuta. Malukso ko ang usa ka kuta. Kining akong Dios hingpit. Tumanon gayud sa Ginoo ang iyang saad, og manalipod siya sa modangop kaniya. Amen. Kay kinsa ba ang Dios kundili ang Ginoo?
ug kinsa man ang saligan kundili ang atong Dios. Ini ang Dios nga maoy malig-on kong dalangpanan, ug gibantayan niya ako. Ang mga tiil ko gihimo niyang sama sa mga tiil sa usa, ug gipanalipdan ako niya didto sa kabungturan. Gibansay niya ang akong kamot alang sa pagpakigubat aron makabingat og pana nga bronse ang akong mga bukton. Gihatag mo kanako ang taming sa imong kaluwasan, ug ang imong panabang naghimo kanakong gamhanan. Amen. Gihatagan mo ako lapad nga dapit nga akong katumban, ug wala ako mahidakinas. Gilutos ko ang akong mga kaaway ug gilaglag ko sila, ug wala ko sila lung-i hangtod nga nahurot ko sila pagpatay. Napuo ko sila ug gipalapsan ko bangkaw, ug wala na sila makabangon. Nangapukan o gitumban ko sila. Kay gihatagan mo ako kusog alang sa pakigubat. Gipahilukapak mo sa akong tiilan ang nanag-atake kanako. Gipasibog mo ang akong mga kaaway, o gipatay mo ang nagdumot kanako. Nangita silag makaluwas kanila apan wala sila'y hikaplagan. Nagsangpit sila sa Ginoo apan wala sila tubaga. Gipino-pino ko sila sama sa abog sa yuta, ug giyatak-yatakan sama sa lapok sa dalan. 44. Giluwas mo ako aron dili makig-away sa mga katawhan. Gihimo mo akong pangulo sa kanasuran, ang katawhan nga wala ko hiilhi nga nag-alagad kanimo. Ang mga langyaw miduol kanako, ug sa pagkabati nila kinsa ako, mitahod sila kanako. Nawad-an sa kaisog ang mga langyaw, ug kanako na nanuol nga nagkurog gikan sa ilang mga taguanan. Buhi ang Ginoo, dalaygon ang akong dalangpanan. Amen. Hatagan untag dakong pasidungog ang akong Dios nga maoy akong dalangpanan. Amen. Ang Dios nga naghatag kanako sa gahom sa pagpanimalos, ug nagpukan sa mga tawo sa akong tiilan. Gilikay mo ako gikan sa akong mga kaaway, ug gipadaog mo ako batok kanila. Giluwas ako nimo sa mga taong bangis. Busa daygon ko ikaw, o Ginoo, taliwala sa kanasuran. Awiton ko ang mga pagdaig alang sa imong ngalan. Mga dagkong kadaugan gihatag niya sa iyang hari, ug gipakita niya ang gugmang walay paglubad. Amen. Ngadto sa pinili niyang hari, kang David, ug sa iyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Amen og amen. So igsoon mao kadto ang chapter 22 sa ikaduhang Samuel nga atong gibasa karon. So igsoon, salamat kaayo sa imong pakig-uban kanako. So dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Lami kayo ang awit ni David, no? Taas siya pero lami kayo ang iyang mensahe para sa Ginoo. So I hope nga natay na kutlo karong adlaw igsoon nga atong ma-apply sa atong kinabuhi. Nga pwede gyud natong daygon ang Ginoo, no? Sa atong kaugalingon nga lengguwahe, nga atong pasalamatan ng Dios sa iyang gihimo sa atong kinabuhi. So igsoon, salamat kayo sa imong pakig-uban. Kita na usab kita sa sunod higayon. Daghang salamat, dalaygon ang Dios.